Nay nangamatay. Na. Ah, Nako lagi jugta. Madaot ni kamatis na yung masanjad, nay. Ano to? Gibugi ag kunot. Amo nang gipangsangga na. Kaya og di si Zani mo i tukuran. Agi sa mga bunga, sayang. Mga daot. Hi guys! Mga dong hapon. Ako na po din si Terebers. Dakos garden ni nanay nagsuroy-suroy. Ag mga kuan nanay, mga okra nga guwang nagdudpoy kay di naman maato. Leno. Di na maato ugutan ba? Kay kuan lagi. Grabe na naghanan sa. Ag bang silingan na libre po na nga mong okra kay ipanghatag ramang nanay. Kay maguwang ra, sayang. Tatire. Mautan. Tapyo tatire. Wala ka kasundan na ka barong ka maguna ko. Direk barong wala lang. Hindi. Uy. Agkamatis. Inamunga ng kamatis. Basta na yun. Inamunga ng kamatis. Ang ubi po na natay na. Dago ning kamatisan ay. Namunga na pagkamatis na nanay, pero kuan laman. Nagikaroy. Ay, ini kanon. Grabe ang init ag panahon nun sa agamo pang tubig dari, nagwawa pod. Parang sarapod mo agas, mo nang makapangat lagi. Kay wala na nabubuan. Agas, mabuntag mo tayo pamubo. Buntag, di mo agas og buntag. Mo agas na sisag kasi gabi na hinuon, gangit-ngit na. Saan na pod inig pangubuog, karangit-ngit na. Tatire. Love you, tatire. Love you. Love you. Wow, ang laman ng ganas nay. Kuha ng kamuti. Hindi ko Wow, ang gamuti. Nagunahon din ka ang garden. Hala. Uy, batasan ning sagbuta. Sagbot sa katilingban. Ipulihan magkuan. Ubi. Ang gahi ang pagkadugduta. Kuan po, sili. Hmm? Karon po noon, maisubuhan ko sa gahi. Di ko ganahan mag gloves gloves sinunom guna. Kay sabod di ko matulin. Matulin gloves gloves kay komportable pa ko og naay gloves, di ko ganahan. Kay mama yung mga andan sa mga bata pa may nga. Maguna eh nga ni wa may gloves gloves sa unang panahon. Magkinamot ta jud. Oh, ako na ana do mag gloves gloves lagi. Gunahan yung ubi kay maadyo na naman puhon puhon. Ug mangunod ni di daghan na pa'y makakaon. Namuli na ag mga sagbot. Sagbot sa kapilingban. Kani mga sagbot sa kapilingban ang dito pang kuhaan din ang mga sagbot sa kapilingban. Kay mao ni makadaguan gubot. Nino. Uy, darin tani pakatazon rin ana. Kabarugon. Ala, nakabuhi mas kabang, nay. Ah, kamay. Ano ka boy? Datari, nay. Kabang ba na, panda man na. Kabang. Panda! Magsinama ka pa kani ah. Taong ra may Sa mukhang po ni mga iruan eh. Ano na maguna, magsibog sinamok na ni. Uno! Tapo ko na ng sagbot. Kaya ugma, patay na, mahimurong pa rin siyang tambok sa juta. Di ba, day? Tabog ko na, day! Tabog ko na. Bukbukan na yung ubi kay lamit ang manig mong unog. Ni mo og kuan. Ubi jam. Di, busog nga pod. Busog nga pag ang mga tijan. Puning ubi ha. Di man jud pod ni na mahurot. Kay daghan naman eh dari re. Nga pakatagan na sa diri ha. Ako hangat. Ini mga kugon kaya ini benek-benek. Dugay makuan, dugay malugit. Kana ka sa kugon kaya kuhaan. Ha? Panguha lang man day. Nas kuhan dia. Si Inday Wilma dia. Ay, ni pagumangkon, guwapa. Panguha lang man day. Ug gana ka maglaw uy, panguha lamang kay aga magani lang aguwang na na. Tapos lugi na mas. Hala mo sila na salupin. Ha? Kamot. Kweg, sulupin si Ate Wilma, day ka da. Pangaguwang na pag ipahino. Ada, pwede pa man ida. Ada. Humuk wala. Ano ni babaw? Boleh ang kunog tumoy. Hay tumoy akan ni. Ug di na mabalik tumoy tay. Ah, mo dunay sekretos kuan. Ukra inibalik kuno sa tumoy ug di na mabalik. Di na kuno makaon. Unong na ko guna kay kapoy na ko ug mana pa na tawo sanay. Magimingaw kong liksi. Kari nay tukuran ri nga na. Ugma, ugma. Nga ba nga na? Hala, Kaya Wilma. kalihinog na gali ran na eh. Mazo naman yung kamatis akuan. Isa ko sa atang kinilaw. Oo, boss, ko susunod day. Tatire mo liksi ugma tatire. Mga taga to kay daday, nasuot ka. Ay, Oo, basta kay gusto ka mo ka nga na. kuha. Wilma. Ada lang pananghid. Kuha lang man diha. Oh, Muli na ka to Wilma. hindi na oh, mangan. Mangan nga bangani. Kaya rin po po akong mga naligal. Ate Wilma. Wala lagi. Sangkaan bala mandari parang di masanta sa juta. Unsa na hamag mga bata Ate Wilma. Tapos bangi las lige. Ate Wilma. Aw. Iisa ra ka banganay. Ate Wilma. Ato bitaw na basta ka di naman masanjad. Wilma. Masanjad mo ko na. Masanjad. Pangbanganan eh. Kaya rong kuan. Di masanjad din kamatis ba? O ka naman kanay hug na, di man kanay ma daot. Ito na sa Ate Wilma nay. Kuya Andre. Love you, Kuya Andre. Hanay, sakto na nay. Basta ka matukuran. Na magaling na matay nay. Hmm? Nay nangamatay. Ha. Na. Ah, Nako lagi juta. madaot ni kamatis na yung masanjad nay. Ito. Gibugi ag kunot. Nadaot ag isang kunot. Ate Wilma, Kuya Andre. Ha? Paras, paras, Ate Wilma. Tukabangan na to day kaw. Kuya Andre. Bungaw si Kuya Andre, nay. Nay. Bad na. Ah, Kuya Andre. Babad na sing tawag-tawag. Mabungaw si Danay. Bungaw. Kuya Ito sila. Andre. Bad na ka. Kapoy na adaw sampita kay kapoy. Hindi po manay. Kapoy. Love you, Kuya Andre. Sayang po nagdi nagginuton. Kay mahal ba tabag kamatis sa Ug merkado? wanon ni siya, wanon makakuan dili siya. Mahal pag kamatis sa merkado dyan ay. Makakuan pa man niya basta awan nun. Kuya Andre. Bagjuta ar ka uga. Oh, may wanuwan. Ay, grabe. Ug di mo pabargon kay Madaot. madaot magtuta na gib ko og kunot gibugi. Na. Lata na. Natulo, nalata na. Diyan nagamang kamatis. Yung tuwas dulo mo kuan ba ni magmuli ugma. Magmuli ba kasi Ama nang gipangsangga na. Kaya og di si Zani mo i tukuran. Agi sa mga bunga sayang, Tatire. mga daot. Ug man ni gunahan eh, maso tag mo ng gabi no. Unsa na naman ay mga tanay? Di ihas ang saluyot na. Di na magsaluyot nga tanon. Yan na. Nga naman ka? Ha? Nga naman ka? Balantiyong dali man na daot ag balantiyong sa init lagi. Ag balantiyong, daot na pag balantiyong. Udugnas na.